Kining basahon ako sa Biblia kining sa Buhat 21:21. Dili na gyud ni siya mabasa sa ubang Biblia. Labi na kanang may Biblia nga gamit sa binag-o nga misa, di na gyud siya mabasa. Nga nag-ingon gyud ang Buhat 21:21. Ningon gyud si St. Paul nga pabulagan na gyud si Moises. Unsa may hinungdan nganong bulagan na si Moises? Kay na-fulfill na ang balaod ni Mrs. pinagis kamatayon ni Kristo da Cruz. Kay wala man to maka pamatarong sa tao. Nya karon ang atong sundon karon ang balaod na gyud ni Kristo. Ang bag-ong balaod. Nya namnay prueba kanamnay naamanay kanang mga dokumento gyud ni gikan sa magisterium. Mabasa man gyud nimo sa Session 7 kanunuan nga si Kristo nag-institute yun sa bagong balaod. Morning 7 ka sakramento. Morning bunyag, simba, kumpirma, kumpisal, kasal, diosilana, ordinasyon sa pare. Mao gining 7 nga gi bagong balaod nga gi-institute ni Kristo. Nga makahingpit gyud nato nga makaabot gyud tas ngadto sa kinabuhing dayon ngadto sa langit. Prove man ni nga kaning balaod ni Kristo nga mao gani yang bag-o nga balaod kay naa mo gyud mabasa sa Biblia kining Galacia 6:2 nga mabasan mo diha nga balaod ni Kristo. Unya sa Roma 3:27 mabasa sa nimo nga balaod sa pagtuo. Mao na makahingpit kanang pagtuo. Mao na makahingpit nato kay katong balaod ni Mrs. dili man to pagtuo.